Samtang arestado kining usa ka 18 anyos nga batanon sa lungsod sa Konsolasyon, human gipasangin lang may among-among sa 5 anyos nga batang lalaki. Ang detalye adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, nakapaukay kining kaso sa rape sa lungsod sa Konsolasyon kundiin na biktima usa ka batang lalaki. Ang suspitsado higala rasab sa iya mismo nga amahan. Sa Tugbungan Barangay Hall, nagpakitabang niadtong Martes ang ginikanan sa 5 anyos nga batang lalaki. Kini human gikatahong gi-rape sa ila rasab nga batanong Silingan. Pag humanyag tanaw TV ko no, mo pauli ng tatong bata na iya mang giingnan nga ayaw sa pauli dong kay ngari yang gipasod ko no. Gipasod sa ilang kwarto. Kundi hilak siyang bata. Kung yan ipauli siya sa ila, nisumbong siya siyang papa. Dili makatuo ang pamilya sa bata sa hitabo ug nakugang nga mahimo kini sa ilang silingan. Human sa krimen, misibat ang sospek. Bago pa man na sila, sir. Bago pa na sila nga rin. Wala ka suwito sa ilang mga batasan bidaon sa ilang mga reaksyon. Magkuang na sila kay kanang barkadista bitaw na sila, sir. Abi niya nga amahan og gibunalan ba. Karon kay dili man di ay nakuan man ang iyang lubot, nagdugo man, yan hubag. Niadto higayuna nagtan-aw lang unta og TV ang bata nga biktima sa panimay mismo sa iyang silingan. Naanda na niya nga gimbuhaton kay nasuod naman sa ilang pamilya. Apan wa damha nga gingong gigamit na di ay ang kahigayunan aron nga panamastamasan ang bata. Kagabi, natugyan na sa Konsolasyon Police Station ang suspitsado nga giilang si Leonardo Viceno, 18 anyos. Una siyang misurrender sa Toledo City Police Station. Aw ni angkon magud siya nga ihadjong na penetrate jud ang victim niya mutong perting hilaka. Ni angkon gud siya nga before to niya gihimo naka-drugs gud siya. Wala pa namo nakuhaan sa iyang habig ang suspitsado. Kaganihang buntag, gipasakaan na siya atubangan sa piskalya og kasong statutory rape. Samtang ang bata nga biktima, Bob, napahiling na ni siya sa pink room sa VSMMC o gikatakda sab ni siya nga ipaubo sa usa ka stress debriefing aron nga maayom-ayom kining trauma nga iyang hiaguman human sa maong insidente. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.